Angol ang Lady Guard sa usa ka establishmento sa Cagayan de Oro City human gidunggab sa makadaghang higayon sa iyang kanhi live-in partner. Suspect padayong gipangita sa otoridad. Ari ang report ni Cyril Chavez. Nakahiagom og di moubos sa 11 ka mga samad dinunggaban ang usa ka Lady Guard sa usa ka pribadong establishmento sa Barangay Lapasan, Cagayan de Oro City. Ang insidente nahitabo pasado alas 7 sa gabi adlawng Martes. May gawa sa investigasyon sa kapulisan nga suspect ang 47 anyos nga lalaking kanhi live-in partner sa biktima. Una pa kuno nahitabo ang krimen, kalit diabot ang suspect sa lugar kung asa nag-duty ang biktima. Nagkalalis matud pa silang duha, hantod nga kalit adunay gispray ang suspect sa nawong sa biktima o gidunggab-dunggab. Kining babae nga kini atong biktima makigbulag or nagbulag na sila na wala pay formal nga kuan, pero ang lalaki dili mo sugot nga magbulag silang duha. Diyang nabantayan sa mga tawo dool sa lugar ang hitabo, daling gidala ang biktima sa ospital. Human sa hitabo, gilayong misibat ang suspitsado o gani sa impormasyon sa kapulisan, mibalik pa kini sa iyang boarding house dayon misibat. Rason nga wala na kini maabti pa sa mga operatiba. Karon nagpadayon ang ilang pagpangita sa suspitsado, rason nga aduna sila panawagan ngadto sa suspect. Kung asa man ka karon, imong gibuhat yo dili gid maayo, unta tukdukon kasi mong konsensya manggaling ang Ginoo ray may bawo sa imuha ug nakakuan manggaling makakita ka karon sa kuan, surrender lang. Sa ulahing update sa kapulisan, luwas na sa Makuyaw nga kahimtang ang biktima. Ginapaabot na lamang nila nga makaadto kini sa police station ug makaduso og kaso batok suspect gawa sa kasong frustrated homicide, mag-atubang sab og kasong paglapas sa RA 9262 o Violence Against Women and Children Act ang suspect. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.